Gipangunahan sa GMA Network Incorporated ang panata aron batukan ang fake news. Katambayayong ang pinakadagkong media ug academic institutions. Aning report. Talagsaong panagtapok ang gipahigayon sa GMA Network kung asa nag-uban-uban ang representante sa pinakadakong media ug academic institution sa nasod. Aron sa pagmugna sa halapad nga pwersa, aron batukan ang pinakahulga sa karon nga mao ang pagkatag sa fake news. 59 ka grupo ang mitubag sa panawagan sa GMA Network aron magkahiusa batok fake news. Panata kontra fake news is a continuation of a long-standing crusade to safeguard the integrity of discourse. For a problem so wide and deep, it needs a massive undertaking to fight it. Dumarating ang panahon, lalapit ang eleksyon na mga alok ng mga kasamahan, mga ibang media institutions, media groups, ganyan din mga pamantasan para makiisa sa atin sa pagsugpo o paglaban sa fake news. So this is one occasion, nagsamsam at nagsama-sama lahat, and we're very happy, proud at taus-puso tayong nagpapasalamat at sinamahan tayo ng ibang mga institusyon na ganun din ang layunin na labanan ang fake news. Nagtuo ang GMA Network nga ang pagkontra batok fake news dili lamang sa usa ka network o institusyon, apan alang sa tanan aron mugawas ang kamatuoran. Panata naming ipaglaban ang katotohanan para sa bayan at sa mga susunod pang henerasyon ng mga Pilipino. Alang sa GMA Network, mipirma sa kasulatan sila si Chairman Attorney Felipe L. Gozon, President and Chief Executive Officer Gilberto Arduavit Jr., o Executive Vice President and Chief Financial Officer Felipe S. Yalong. Misalmot sab sila Senior Vice President and Head of GMA Integrated News, Regional TV and Synergy, Oliver Victor B. Amoroso. Senior Vice President for Corporate Strategic Planning and Business Development, Concurrent Chief Risk Officer and Head of Program Support, Reggie C. Bautista. First Vice President for Public Affairs, Yanessa S. Valdelion. First Vice President for Radio Operations Group, Glenn F. Aliona. Vice President for Corporate Affairs and Communications, Angela Carmela J. Cruz. Ug President and Chief Operating Officer of GMA New Media Incorporated, Dennis Augusto L. Kaharian. Kauban sab dinhi ang mga media organizations. Ang Philippine Press Institute, Manila Overseas Press Club, Foreign Correspondents Association of the Philippines, National Union of Journalists of the Philippines, Kapisana ng mga Broadcaster ng Pilipinas, Philippine Center for Investigative Journalism o PCIJ, ug Center for Media Freedom and Responsibility. Alang sa print and online media, mipirma sab ang Philippine Daily Inquirer, Manila Bulletin, Manila Times, Manila Standard Today, Malaya, Sunstar, Daily Tribune, Business Mirror, Rappler, Press1.ph, Facts First PH, ug Philippine Entertainment Portal. Katambayayong sab ang television networks nga All TV ug Zoe TV. Kauban sab nato ang radio networks nga Catholic Media Network, Far East Broadcasting Company, Manila Broadcasting Corporation ug Quest Broadcasting Incorporated. Kauban sab ang tech giant nga Google. Kauban sab kontra fake news ang mga universidad ug kolehiyo gikan sa Metro Manila. Kini ang Polytechnic University of the Philippines, De La Salle University, University of the Philippines Diliman, University of Santo Tomas, Adamson University, Arellano University, Colegio de San Juan de Letran, De La Salle College of St. Benilde, Emilio Aguinaldo College, Jose Rizal University, University of the East, National University, Lyceum of the Philippines University, Mapua University, San Sebastian College Recoletos, ug University of Perpetual Health System Dalta. Katambayayong sab ang mga universities ug colleges sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Kauban nato ang University of the Philippines Los Baños, Mariano Marcos State University, De La Salle Lipa,
Ateneo de Naga University, Universidad de Dagupan, Silliman University, University of St. Lasal, University of San Carlos, University of San Agustin, University of the Philippines Visayas, Central Mindanao University, University of the Philippines Mindanao, Holy Cross of Davao College, Notre Dame of the Jangas University, University of Science and Technology of Southern Philippines, ug ang Western Mindanao State University. Ug syempre, kauban sa abnado kontra fake news ang Commission on Elections nga gipangunahan ni COMELEC Chairman George Garcia. Ang gawas ng pagsibya, importante aron mo gawas ang kamatuuran, lakip ang insakto ug patas nga impormasyon. Mao nga mas espesyal nga gipahigayon kini atol sa National Press Freedom Day. Apan labaw nga importante nga makauban ang katawhang Pilipino sa maong kausa batok fake news. Mao nga ang imbitasyon sa ilaha nga magkahiusa kitang tanan aron batukan ang fake. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.